Mga bay, adunay mga daghan kay nagkomentaryo kabahin sa mga senior citizen nga hapit na lang daw sila nangamatay, wa pa gyud sila na appeal diha sa senior. Ani man gud mga bay, adunay mga nagkalain-lain nga mga rason ang gobyerno nganong di mo ma-appeal. Una, kanang mga adunay nagkalain-lain nga mga pensyon nga mga senior citizen, sama sa SSS pension, GSIS pension, mga retirement pension, mga ingon ana nga mga pensyonada, dili gyud sila mo appeal aning gitawag sa senior citizen pension. Di sila maka-appeal og dawat. Ang gihatagan gyud og pinaka-priority ani kadtong mga senior citizen nga wala gyud madawat nga bisan unsang pensyon sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno, private o public. Mga bay, ingon ani ang rason. Aduna po yung mga reklamo nga wala gyud daw sila na appeal, wa gyud sila gisulod og karga sa senior citizen nga wala man po daw kuno sila pensyon sa nagkalain-lain nga mga ahensya nga di nag-retire sila. Ingon ani ra gyud mga bay ang usa ka punto ug atong lantawon ang hinungdan. Ang hinungdan na mga bay is pamulitika. Wala ko nagtumbok og kinsa nga mayor, kinsa nga kapitan. Pero pinaagi sa pamulitika nga pamaagi, mao nang adunay mga abiriya diha sa nagkalain-lain nga mga barangay, lungsod og dapit nga diin dili gyud ka makadawat o maapil diha sa senior. Actually, senior citizen ka kay niabot naman jud kag 60 pero wala jud ka nakarga sa kahimtang diha sa pensioner. Kay usa ka na kadakong lihok sa mga politika, dili kini sinugdanan ngadto sa mayor. Dili ang mayor ang hinungdan nga dili ka mahimong pensioner, kundi basin og aduna po'y dako kayong problema sa tao sa mayor diha sa nagkalain-lain nga mga barangay o kapitan. Wa ko nag-mention og kapitan og kinsa mo, at least gipasabot nato ni alang sa tanang mga senior citizen nga adunay mga pangutana kabahin niini nga hangtod karon nagpabilin sa ilang hunahuna ang kalibog nganong wa sila na appeal diha sa lista o pensioner sa mga senior citizen nga tigulang naman sila. Una, mga bay, dapat atong sikdulon si mayor bisag kinsang mayora basig aduna mo ingon ani nga mga lihok nga mga tao dinas sa nagkalain-lain nga barangay. Si mayor maayo og plano sa tibok lungsod bisan dili iyang tao nintabang siya. Pag abot na ron sa nagkalain-lain nga mga barangay, ang aduna na po'y hawak si kapitan. Gihatagan og otorite si kapitan ni mayor. Kapitan na po'y nangita sa ilahang tao. Kung dili kanila kalinya, di gyud ka maapil sa pensyon. Wa ko nagngalan og kapitan, wa ko nagngalan og mayor. Ang importante atong mapasabot sa nagkalain-lain nga mga senior citizen. Basin dai makatabang sunod eleksyon nga kining mga senior citizen na mukauban na ninyo. Og ato pong hatagan og pinakalawom nga punto, dili lang po siguro unta nato ipaagig pamulitika ang paghatag og pribilehiyo sa nagkalain-lain nga mga senior citizen nga nagkinahanglan og ayuda. Tungod kay kana kwarta na sa gobyerno, dili na kang kapitan, dili po na kang mayor. Actually, kitang tanan nagbuhista sa nagkalain-lain nga pamaagi sa pagpalit sa mga nagkalain-lain produkto nga pangmerkado. Mga bay, og ang mga kapitan unta, kining mga workers or mga liderato sa nagkalain-laing barangay, diha punta masango mga bay. Tungod kay moingon na po ning mga leader, oy mayor, dili na atong tao, di na to ni pasudlon. Di na ito ni apilon. Pero mga bay, kana ato awa ta nagtarget og usa lang ka mga area. At least lang pod mahibaw-an og matandog ang kasing-kasing sa mga nagkalain-lain nga mga tao nga nagleader sa ato ang panggobyerno nga dili lang pod in taon apil-apilon sa pamulitika, nagkalain-lain nga mga sistema sa ayuda nga gikinahanglan nga madawat sa ato ang isig katao o ato ang mga kaubanan restong lungsod. Tungod kay kanang pensyon sa nagkalain-lain nga mga senior citizen nga angay gyud unta mudawat, anong gikinahanglang pugnan o gikinahanglan maginang hatagan ng mga tawhana tungod kay mga matay na lang na di nakatilaw sa pension. Lipay kay sila naabot sila ng panahon na nga nakaapas pa sila sa senior citizen pension. Apan nganong kinahanglan pa mang pugnan. Mga kapitan, kung aduna mo'y panglantaw nga bisag dili inyong tao inyong gihapong hatagan og pribilehiyo, sunod dagan ninyo pagkakapitan, dili na kinahanglan mong mga kampanya. Kay kadtong mga tawhana automatic na tong mutabang tungod kay wala kay pili. Wa ko nagtumbok kinsa kang kapitana, kinsa kang mayora, basta nga kuha nga maghatag og reaksyon ani nga dapat atong hatagan og kahigayunan og pribilehiyo ang mga senior citizen nga nangindahay nga hangtod karon wa pagyud intawon kadawat og senior citizen pension. Tigulang na sila pero wa gihapon giunya-unya ra. Ngano kaha gikinahanglan pa ba nga atong paantuson ang atong isig katao o atong tagi-barangay o tagi-lungsod ug uban pang mga terminolohiya? Gikinahanglan pa ba nga atong pantuson ang atong isig katao? So dapat siguro atong aksyonan ug hatagan ug pamaagi. Dili nato tan-awon ang kulor sa politika tungod kay ang maong pribilehiyo ihatag sa tanang senior citizen nga wala gyoy madawat nga pensyon sa nagkalain-lain nga mga ahensya. Mga bay, daghang salamat hinaot nga inyong masabtan ang atong pinakapunto ug tumong sa ato ang video sa atong vlog aron sa matandog ang kasing-kasing sa nagkalain-lain nga mga leader sa nagkalain-laing lungsod ug barangay. Kay kini nga maong pribilehiyo ihatag sa gobyerno para sa tanang katawhan sa tibuok Pilipinas. Daghang salamat mga
mga bay ug maayong adlaw kanatong tanan.